butong na butong. Butong. So good morning everyone. Time check alas 6:16. Adulong mi og hampang mabasa. Nya asa tanaw gagawon? Usmad mi muna og do la lang kan banuma nila. Hapit dayon mi og wala ni. Si Kuwate wa mi kahapit paglas. Wa mo kawalit og Gatorade da. Hey, fog ni aso raman di ay. Oh, dito. Hello sa dia. Or Tahan dulu kamay dere. Ito. padulong og kuan. Unsa na? Binalabag. Dire kay hindi man kay tanga dayon. Hot doon po daan imong kusog ba? Ito kung silbato niya, tulog ka mo klase ng silbato ah. Itag na eh. Lapok. Orang nagpag gamay bay. Wag isa brake pad sa Traffic ni. Kuya ko ate. init kay bay. Init kay to. Dito ba no? Ni permi init kindahan eh. Mga maragwa ni gilain no. Ano mo nakita ang kubong to do? Mundira. Saka jud ya gamay. Ato na ko. Sika eh. Nagkakaagi na di kuan eh. Kami ni Sertam. Lili pa ni simento. Oh, kaagi na gid eh. Kaya pa. Tayo ka dyan. What a view. Walang mabasa na ba ni or hampang. Kutas oy. Kutas yung gayo. Hawa. Wala yun na. Dala mo sa kuan. Dala mo sa dokyo. Adventure. Nangatag og kuan na mo. Sila. Salamat kayo. Kasi tikik at sa dina no. Salamat kayo.
Hinayin ra. Kusog ka rin una. Pak, Para makarelax. Ay na lang ang sunod para mo. Purma na lang. Muna man tag-init kayo. Kanina man na ulan-ulan. Ito lagi magkuhan mo, lagi price ka. Duhami sa ko katong. Anak ako gagaw. Kada ulo, gina ulan kusog dugayo. Kana. Problema biya ko sa iglas ko. Oo, mupag or mabasa. Buntag. Oh, anindot sa view oh. Oh, wala na. Hindot yung view. Pero katas kayo. Oh, ulan. Oy, pisik. Wala ta, wala. Endurance ride. Endurance ride. Okay kayo. Ulan-ulan ba? Whew. May kaya malit may og butong. Oh, butong. Oh, butong. Butong. Ako balik-balik gini. Kenapa? Don. Tubig na. Sampai gagawin no? Hindi na rin. Hindi lamig ba? Last na ba? Tingob na lang among kuan, bayad, balik na mo. Salamat kayo. Hinay-hinay mi dire. Hinay mi call. Gawan. Mura pang ura ng starting point tayo, naka-recharge man. Presko man kayong pangabalik eh. May mga bangang-bangang lagi oh. Ay, sakto na din eh. Oh, selamat. Oh. Basa kayo ang dalan.
Ako leonong. Jesus, butong ra ba ni? Sus, mura ba gini yung mag-iunong, no? Butong? Tagak yun. Let's go! Nasa agad! Nasa ko ah! Di mo ito mag-break. Lagi? Ni-skid gaya ko? Hinay lang yun ta. Inay lang ganyan eh. Masa ra ba? Ready dah. Ay ay. Naagi juga sini dah di atas. Ah, masaas mga bato eh. Basa kayong bato ba? Di maklaro pero basa kayo. Di ni maayong kuan. Di ni maayong pakusog nga hard tail kay basa kayong bato. Lupad-lupad. Dari? Oh, dari gede. Nah, ito no. Nah. May buat taka picture na. Nata daw nindot picturean dito. Nakadulog naman ta. Ah, si Vinto. Kauna na mo si Kuya JB, ang sweeper kay si Kuya Brandon. Ipalahos na lang yun. Okay kayo. May laya sa kuha na to eh. Kamot. Ano taba? Pusma dan diri. May buntag. Murag kuan kayo. Basa kayo kuan. Ilan kayo nga kayo mga agi ba?
Okay. Oh, yawa dire. Ang buntag. Ah, yung ruta dire. Oh. Mura green forest eh. Gamay ra gud kay kayo kahoy. Green forest. Ah, mo na gid. Usman na ni. Ah, dire gid to ba? Oh, Usman na mi. Aray, parang mag-dool kayo. Bugno man kaya to ang kuan. Pakan Banwa kay padung nami sa mong Sikwati endpoint. Usa na pauwi murag lain. Makalingkod to murag Nangang gimato. sila kay JV ni apit pag merkado. Ayun, dala kayo sa daw pundong dok. Ay, sila ka daw. Usman. Memorize na. Relax na lang kayo. Masa kabalo na sa dalan, kabalo na kaasa mo pising. Yay. Okay, kuha na ni. Panagtaran na ni. Tara na niya no. Panagtaran, nya humgaw lawak. Let's go. Hapit na mi mabot sa mong Sikwati endpoint. Nay motor ah. Ay magi. Kada tangaon nga, tanga kayo. Let's go. Para. Mayara kay. Let's go. Ipajam ang kunin mo agawon. Ambak no. Ambak ang kuan ay butong ay. Power kayak gawa no. Power kayak oh. Umi ay. Mana yun? Lawi kayak clean wah. Murang big bike wah.
atong last sunat niya. Dulog na pod. Busog kayo Kuya Chris, oh? Ah. Ah. Ay, nahina ra na siya diha. Ngita nagmotor nga iyang betikan. Sir, kita na ta sir. Yay. Oh? Ah, pinajump. Ataka. Kayaman ini ya. Power magayo. Oh, ginadlo ko. Endpoint, si Quati Ride. Okay kayo. I-serve lang ang duha-duha na niya. Ikutok ka na. Mga unsa mi, mga unsa mi. Mga unsa mi.